Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Usa ka tent nahugmak atol sa graduation rehearsal sa usa ka tunuhaan sa Carmen, Davao del Norte atol sa kusog nga ulan. 38 anyos nga lalaki patay human gipuspusan sa ulo sa iyang kauban ug maso sa trabahuan sa General Santos City. Sospek napungot kuno sa pagsigi og sungog sa biktima. Mga bus driver sa nagkariang terminal sa Mindanao gipailawom sa surprise drug test. Usa ka driver sa Davao City nagpositibo. Nagkariang grupo sa kababayenan nagtapok sa San Pedro Square sa Davao City alang sa matag Domingo nga Green Rice Action aron papaulion si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Our Lady of Fatima Parish Church sa Davao City nangandam na sa pagdagsa sa mga debotong Katoliko sa mga aktibidad karong Semana Santa.